Rosaryo. Igsuon ko diha ni Kristo kung kita gali mag-ampo sa rosary kinahanglan baya ha concentrate kay taas kini nga pag-ampo igsuon. Kung magrosary kita kinahanglan solim o concentrate. Kung magrosary kita ang uban wala pagikahuman sa Santa Maria inahan ka sa Dios iampo mo kaming makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Wa pagikaw magtubag ni ana nimbalik na sad ang leader ug maghimaya ka Maria napuno ka sa grasya kung inaana gani ang imong inampuan gali nga mara ka gigukod og buang nga iro nakasala ka sa ikaduhang sugo sa Dios nga dili dad-on ang ngalan sa Dios sa pasipala kay ang pag-ampo nga sa baba lang sa dila lang dili concentrate wala na uban ang imong kasing-kasing makasala ka niini sa Ginoo. Madubli na nun imong sala kung nag-ampo ka nga wala nga concentrate kinahanglan gyud kung kita mag-ampo sa rosaryo solim na ang atong hunahuna presensya og kasing-kasing ug dili dali-dalion aron mahimuot ang atong langitnong inahan nga naa sa kalangitan ug another pahinumdom kung kita gali magrosaryo dapat dunay brunda sa ulo sama ni Mama Mary ba no dunay brunda sa ulo o magdress ta kay ang postura ni Mama Maria mao na ang modelo sa tanang kababayin-an na gusto magbalaan. God bless you.